Og karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Pataod-taori o na, Ping. Gring. Uy, ginoo ko, nihagok na naman hinuon. Hoy, Piping, pagmata! Piping, pagmata! Gring, nakatuog ko? Ay, oo! Nihagok lang kag kalit, maong gipukaw, ti karon matog na lang kag balik. Balik na lang sa kwarto ba? Lain sa kaayog anhi ka matog at tubangan sa lamisa. Okay, rag atos likod. Naunsa naman ko eh. O niya na lang kaon, tiwasan na lang una imong pagkatog. Kaw, balik tas kwarto, kaw! Nakuwangan gid ay ni Stog, kini hagok man dayon pag dapat gusto sa unlan. Unsa man ni akong natumban? Ay, pastila ng iyang cellphone di ay. Wa na lang gid ay niya mahipos human nilang istorya ni Lolong. Uy, di may text. Numero raman di. Kinsa man kaha di. Akong basahon be. Wa na mabasa ni Piping da. Alas 2 sa kaadlawon gisad. Kinsa man kaha ni. Basahon nako. Wa man ka mo reply. Tingali na nga tog na gyud mo. Pasensya sa pagsamok. Pero muhangyo lang ko nga pagsabot mo sa imong asawa, unsaon nga dili madayon ang pagtapok-tapok diha sa inyo. Kinsa man day ning... naadi ay nag-una ini nga text. Si Angela ni na ako'y tuyo ninyong magtiayon. Uy, wa di ay ni mabasa ni Piping. Unsa may akong buhaton. Huwaton akong mumata siya. O tawgan ko na lang ni babayhana. Unsa man kahay maayong buhaton. Ari na kuma. Amping! Always. Tanaw na nako ko ni-reply na Bas Philippis akong text. Uy, nanawag siya. Hello? Hello? Hello. Good morning. Natuog pa si Piping. Og ako mo ay nakabasa sa imong text. Mao ba? Wa na lang ko maghuwat nga mumata siya. Kay murag emergency maning imong tuyo. Husto ka. Emergency yun. O ginaot nga inyo ko masabtan sa akong gihangyo. Dili sa ingon nga dili ko ganahang mo anha sa inyo, pero por delikadesa na lang tingali. Wa man ko'y nakitang problema nga mo ari ka, ma'am. Nang labay naman tong inyo ni Piping, di man tingali na problema. Wa mahibaw si Father James bahina mo. Pwes, sultihe. Para nako, angay mahibaw si Padre. Total, kagahapon naman to. Panahon pa man to sa inyong kabatanon. O parehas mi ni Padre nga way labot kung unsay nang labay ninyo ni Piping, dili. Gawas pa. Maikog ko ni Padre kay nakatando na rabakon niya. Mao nga pasensya nga dili na ko ikahatag ang imong gihangyo. Bye. Hello? Hello? Antipatika.
Ginoo ko, pasaylo ako. Nairita ko ni Angela. Pasaylo yun ko, Lord. Wa ko kasabot niya. Kadugay na adto. Mga tiguang naman sila. Wa siya ka move on. Wow! Mura sa kong batanon na. Pinamove on man. Pero, seryoso. Anong dili man siya makaharong pag-anhi? May lain pa kahang hinungdan gawa sa ilang relasyon ka ni Adto. Doon na pa ka, ha? Oh, ha? Oh, dana ng pamahaw pa ni Odto og snacks. Kaya alas 3:30 naman sa hapon. Taas sa deskonto, Gring, no? Ay, ooy. Nang hubag ko na imong mata. May gani kay way muta. Kaya nanghilam mo sa taong kudaan, oy. Natagbaw yung kasi imong tog, no? Ewa, nabayaan ka labad sa kung Di parehas ganina nga, pati yung labara. Bugat. Karoon na, nindot na kaya kong pamati. Sige na, kaon na. Higop anang sabaw sa utan Bisaya. Oh. Nagkasulti ra ba Miss Angela sa telepono ganina? Ay, unsa ba? Uy, mamutwak ka man! Pasensya na, Gring. Imo sa gugong pakalitan po, doy. Baya ni mo. Unsa man din na akong nagkasulti, mi. Nanawag siya nimo? Ako'y nanawag niya. Ha? Ikaw pingha. Kalbasa na gini nitugpas akong naong, ha? Pastilan yun, oy. Pasensya gyud ring ha, pasensya na. En nakasa na Ginoo ko nimo da. Unsa man ping. Sultihi lang kuno ko. Nganong dili magyud ka mukalma kung maghisgot ng Angela, ha? Murabag atakihon ka dayos kurat-kurat. Murabag doon nagay angay ikalisang. Dili, Gring. Nakuratan lang gyud ko nga nanawag kaniya. Kadiyot kay mo inom muna ko. Anong nanawag mo sa day kaniya? Nakabasa man kog text niya nimo. Ay! Sobra na giniimo ping, ha? Imo na gyud kong giligo, ha? Sobra na ni. Pis, Gring. Ang kalinaw, maana ni mo, Gring. Kalinaw di ay, ha? Ni arang kalinaw ay. Gring! Arang, Gring! Daghana ko rin kahoy mong dalong. Para di na ta mahutan og sugnod ugma, kuya. Ha? Oh, para di na ta mahutan og sugnod ugma. Mayo. Bughaon na nila natudaan, kuya. May pa. Para pero kwan kanang Oh, kamaw ba kang mugha? kumao, kuya, oy. Kahoy ba? Lagi. Nabaday laing bughaonan, ha? Di ba kahoy raman, kuya? Oo, bitaw. Asa naman imong wasay, kuya? Nahabulan akong wasay. Bulan na din na imong wasay. Sundan na lang. Duham na kabuok tagsata. Lingawas duha nga ng bugha kahoy nang Nang? Nahibaw ka balida. Nga dili gusto mo anhi ang inahan ni Padre. Ha? Mauna. Dili lang siya kasulti sa iyang anak. Pero giun sa mo pagkaibaw nang. Nanawag ko niya gahapon.
Kay di text man siyang piping nga may importante siyang tuyo. Ako may nakabasa kay natog mas piping. Mautong ako na yung gitawgan. Og maotoy iyang tuyo. Nihangyo siyang mangita migpaagi nga dili malahos ang atong pundok-pundok ugma. Hala, no? Pero nibalibad ko kay maikog kong padre. Gawas pa. Unsa may problema kung muanhi siya sa amo. Lainan tingali siya nang. Ay lainan gyud siya. Por delikadesa ko no. Anong por delikadesa man? Unsa man? Kabit siyang piping. Oh, Ay, pasayloon ko sa Ginoo sa akong gipanulti. Pero hagbay ra gud tong panahon nga sila pas piping. Panahon pa tong mampor oy. Lain-lain na gud sila kinabuhi. May anak pa siyang pari. Unya magsulti siyang ingon ana. Ako gani unta ang musulti ana kay ako'y asawa. Wa man gani ko. bitaw nang sa. Wa gyud ko kasabot ni Halida. Pero okay naman kay kaha ka nang nga mo anhi siya. Ay okay ra gud ko gud. Kay nakasabot man ko sitwasyon. Dugay baya gyud ko nakasabot. Ang sumagod, nakasulti biya ko ni Musuna. Dugay ko nakasabot oy Lida. Pero nakasabot gyud ko. Gani, nagampo gyud ko sa iyang kaayuhan atong pagkasakit niya. Tinud-an na gyud tong ampo Lida, way plastic. Pero siya di ay. Wa palang tingali siya makaibaw nga kaibaw na kabahin nila nang. Ay nahibaw na oy. Oh, no? Siya man rin ingon nga por delikadesa. Pero wa siya mahimo kay wa man kumusugot. Aw gawas na lang kung siya mismo ang mangitag paagi nga dili siya malahos dinhi. Unya nang, unsa may plano nimo ugma? Aw, atimano na lang siya kay bisita man. Sige lang nang. Tabangan lang sa tika. Ay salamat daan Lida ha. Dako gyud unya kag ikatabang nako. Apit na maabot ma. Duha na lang kalungsod nga itong agyan. Diretso tas kumbento? Dili na. Diretsyon na silang ni Piping. Mudayon yun eta? Dayon kayo. Tuwa naman galing sila si Lulong ug Lida. Sayo ko sila nangadto aron pagtabang sa magtiayon sa pagpangandam. Ko anak, dili na lang gud unta ta mudayon kay maikog na ta. Mas maikog tamag kung di ta mo dayon. Usa pa, nagpaabot na sila nato. Nangandam sila. Ay maayo man gud untang ipahuway una inig abot nato.